sa Jesucristo. Nangutahan na siya sa iyahang mga tinunan kung si kinsa siya. Una, sumala sa mga tao, si kinsa siya. Ikaduha, sumala sa mga tinunan, si kinsa siya. Now, makaigsunan ko na ni Kristo ang tanan nga kalampusan muagi gayud og mga pagsakripisyo, muagi og kalisdanan. Ang tanang kalampusan, basta lamang ato kining gibuhat sa minamaayo nga pagbuhat, muagi gayud mga kalisdanan. Si Kristo mianhi sa kalibutan, gipadala siya sa langit ng Amahan, ug aduna siya misyon. Ug unsa man sa wala pa niya kini makabuot, sa wala pa siya mulampos sa iyang misyon, unsa may nahitabo ni Kristo? Nag-antos siya. Naglisod siya, niagi sa mga kalisdanan. Miani siya sa kalibutan, apan sa katulog ka adlaw, mabanhaw siya. Iyon man usab ang mga propeta. Gipadala sila aron sa pagsangyaw sa mayang balita. Apahan silang pagsangyaw, miagi usab sila kalisdanan. Miagi usab sila mga pagsakripisyo. Ang mga santos, miagi usab niini, apan sa katapusan, naangko nila ang kalampusan, nahimo silang mga santos, nahimo silang mga inila dito sa gingharian sa langit. Ilang Dios kung atong nailhan ang Ginoo sa atong tagsatag sa kinabuhi, dili kay nailhan nato ang Ginoo kutob lamang sa atong mga hunahuna, kutob lamang sa atong pagtuon, kundi kung atong nailhan ang Ginoo diha gayon sa atong tagsatag sa kakasing-kasing, kung si kinsa siya diha sa tagsatag sa kinabuhi, dili nato igsapayan kung kita magsakripisyo, dili nato igsapayan kung kita maglisod nining kalibutana, dili nato igsapayan kung aduna kita mga kalisdanan nga masinati. Una nato maangkon ang kalampusan sa itong mga tinguha, sa itong mga ambisyon di sa tagsatag sa kinabuhi. Kay mismo si Kristo, unang misinati ni ana. Mismo ang Dios, misinati ni ana. Nagantos, nagsakripisyo, aron iyang maangkon ang kalampusan nga kita mahatagan og kaluwasan, kita makasulod sa gingharian sa langit. Again, sama sa unang pagbasa, ang tanan adunay panahon. Kung kita nagsakripisyo karon, kung kita nagantos karon, kung kita naglisod karon, adunay panahon usab nga kita makatagamtam og kahamugaway. Adunay panahon usab nga kita makalampos ning atong mga pagsakripisyo, mga kalisdanan nga nasinati niining kinabuhi. Sama ni San Vicente de Paul, niagi usab sa pagsakripisyo, una siya nahimong santos. O sama ka namong mga pari, miagi una kaming sakripisyo, una kami na pari. Miagi kaming mga pag-antos, una kami na pari. Niagi kaming mga luha nga midagayday sa among mga mata, una kami na pari. Mga pagsakripisyo, mga pag-antos. Una nato matagamtam ang kalampusan. Muna makigsunan ko din ni Kristo sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi nining kalibutana. Unta atong matagan og dakong bili o dakong kahulugan ang pagsakripisyo diha sa tagsatag sa kakinabuhi. Dili unta kita magbagulbol ngadto sa Ginoo kung makasinati kita mga ingon-ani nga kasinatian. Hinunua, mangayo hinon kita dugang kadasig, dugang kalig-on, ug dugang pagtuog pagsalig ngadto sa Dios. Ug mulaom kita nga human sa atong pagsakripisyo, human sa atong kalisdanan, anaa ang kalampusan nga nagpaabot. Anaa ang kahamugaway nga nagpaabot sa unahan. Ang ato lang is to persevere diha sa itong pagkinabuhi o pagpaningkamot sa pagpuyo sa kinabuhing Diyos nun.
inubanan sa mga pag-ampo, inubanan sa pangaliya, sa mga santos, ug sa tumahal nga Berhen Maria. O pangayon sab nato ang panabang ni San Vicente de Paul, nga pinaagi usab sa mga bertud ngayong gipakita din sa kalibutan. Kita usab magiyahan niini ug ato usab makabot ang kalampusan nga atong gitinguha diha sa tagsa nga kinabuhi. Amen. Palihog manindog.